Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Ay, gino ko mangumpra ako jud ko karon o apil ko mga maningil ko karon kay magdako ng mga trend sa ito. Oy, ligayan. Bantay gining tindahan og ayaw pagpautang kay nadungog ba yan dito sa lain barangay nga. Oy ka magbantay sa tindahan magpautang ka. Thank you, Lord. Maka-shopping na gid ko, ready na gid ko. Pinaghandaan ko talaga yung outfit ko ngayon. Yung bag ko, perfect na perfect. Yung makeup ko, perfect na perfect. Bahala si Kuan, oy, si Takuling. Di na ako siya baryan sa akong giutang sa iya. Salamat akaluwag-luwag gid ko karon kay sweldo sa kong bana kay nahuman gyud niya pamunot tong pila ka sako nga lubi. Naoy mo adto na ko kay basing masakpan ko ni Takuling kasi maningil na putos akong utang. Ay, matura. Ay, nabuisit lagi ko ganina, lagi ko sige kram-kram ani. Sa bagay si Kanhan na magpagpalit sa kong bana. Ay, gino ko mangumpra ako jud ko karon o apil ko mga maningil ko karon kay magdako ng mga trend sa ito. Oy, ligayan. Bantay gining tindahan og ayaw pagpautang kay nadungog ba yan dito sa lain barangay nga. Oy ka magbantay sa tindahan magpautang ka. Wow, sana o. Habit na ba yan gid ko na bangka pa imong trabaho nga pagpautang mo tayo. Ako rin mong patalik doon ha. Ako rin Bantay niya kay maningil ko. Ako sana basi mo labay to si Kuan. Bantay niya ha. Ang listahan. Okay, ma'am. Ay, gino ko magandang jud kong listahan kay basi masakpan ako tong mga utangan. Sana to si Kuan, Karya. Kay dako kay kog utang sa Kuan. Sa kung saon ako. Why cash nga mahitabo na sa dalan sige rag utang. Tuod ako si Karya. Kisa man bayhan ng nakatalikod. Uy, Madam Takuling na lagi ka na. Uy, Karya, asa ka pa ingon, day? Asa ka pa ingon? Nagdala ka kag bag. Ay, naku, ituon. Uy, makubra kag purpose. Uy, day, alisa, day. Saman. Kubra kag purpose? Ay, day, imong utang, day. Dalahan ta yung kagkalit mo, Naunsa day. naman na siya. Uy, magdala-dala naman siya. Listahan diri, kabalo siya. Inuuko. Ayaw, kay Mabuhay pag-ano, sa Karya, day. Day, paminaw, day. Dako, gid kag utang, day. Nagdala ko kag yung kag kinitanan notebook, day, imo man, day. Tawan, Lagi day. pa tanawa ko, bi. O, tanawa, day. Wa, di bakanti, ana. Imo na tanan. Nagdala ko kag Uy, sa mani, ang ginamos. Napid naman yung ginamos. Usay pedo, wa ko katungog, day. Kinsa imong gibayaran? Meron na pa man yung ginamos. Siligaya akong gibayan. Oy, wala pa siligaya nagkuan diha, wala pa siligaya nagpid. Daman! Sa balo jud ko oil? Tanong. Sa imo na Ba nagutang an, madam? Ayo sige reklamo. Balansihan ta jog ka, day. Day paminaw, day. Dako gid kay utang imong banang. Balansan ta ka. Pila na? Yato day nang A++. Pila na? Nanong manang naik kamatis? Oh, Ha? 95 ang kamatis. Nanong gitimes man ni mo? Dapat plus na siya, madam. Among G+. Nangisa naman ni madam. Uy, gansi, mapupuan na, madam. Ay, reklamo. Paminaw sa. Plus, bugas. 75. Ini. Karya. Imong babayaran. 260,000. Uy, ginoo. Dako kang mabayaran. Madam, i-divide gina, madam. Kay di gina na ko. Ang bisa mo kaning bag nimo day. Barag ko man yung Bag, madam? Di ko asa lagi ka paingon. Maningil Magkira ko. na ko purpose. Kaunsa naman taong ka? Di mo. Hoy, wa pay purpose ron day. Nakadungog ko nga ambi patanaw ko sa imong bag. Sa isod ani. Ikaw no kay. Ikaw Karya. Ako ganahan ng imong gibuhat. Maayo na ka mga utang. Tapos gusto ka ikaw maningil. Ay, maayo na. Hoy, day. Wa ko maadto ko ma-disWD ko, day. Kanang imong gibuhat karon nga ako pa imong basulon, ikaw nangutang nako, ako pa imong basul-basulon. Kay nagpautang ko nimo, kabaga nimo dong. Kay naniyaw sa. Usa man? Ayo sig mama diha ha. Kay Madam, basta hawiri nagsabot ba ita, madam? Hawiri. Ingon ba ako sa imo? Hawiri ang listahan. Tanawa, tutuki og mayo. Oh, unsa man Ano na? naman yun? Napid naman yung ginamos, madam. Uy, naunsa naman yung napamali dali, madam. 5 na nang dinamo sa imong utang. 5, wag ka kabayad 2 months na. Duha na ka bulan nang dinamo niya. Wag ka kabayad. Ibarya naman ako ni.
Kuda ko Ano na kami ni aplitada? Ginuko na ni aplitada, dinuguan. Gusto ko ako ni bayad ko eh. Sikuan kay balansing. Balansing. O sa man, Nigeria diha. Wa kay pin. Madam, paminaw sa madam. Di ba nagsabot ta? Pag makaluwag-luwag kay... Kabalo kay ikaluwag-luwag, nakapamunot akong bana. Nakalungi ko. Murag mahalo na kami bag. Ulan sa, murag mahalo ni imong bag, mahalo ni. Mahalo ni. Mahalo na